sa'yo. Ako si Christy, ginaingon, dili ko gusto nga luiban ka, apan unsaon taman, nadakin asmang ko. Busa pasayloan na lang ko nga di na ko makalimot pa niya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Paano kung malaman mo naging kahapon ko? Mahalin mo pa kaya ako? Ayala, ayag naman di ay. Si Bilyo na hinanok. Dong, Bilyo. Dong. Dong. Uy, hala. Hayag naman di. Bangon na, uy. Tabaho para bakag sa'yo. Ka, uy. Naluya ko itong game mo gabi ida. Oo na, di ha. Sige ka manggugribansi pagkadaghan. Luya noong ka. Bitaw. Mga 5 ka round gila nga ito nakuha, day. Bangon ako, uy. Sige, day. Ato na ko, day. Duty na ko. Sige, amping sa imong pag-drive sa motor, ha? Daghan na ba akong nadungog nga balita nga dunay mag-drive og motor mabangga nya mamatay gid ang driver. Uy. Simba ko palayo in town, di Bako taw na in town, mahitabo nimo. Mag-unsa naman lang unya ning ako. Mag-amping di ko, day. Kanunay. Tungod og alang nimo. O para batay anak. Inig-off na ko sa trabaho. Lahos din ko. Lahos ko kulit nimo. Aron, birhan ta ka. Aron, mamabdos pa dayon ba? Ikaw, Fred, basta kay gusto na sad ko nga mamapdos ko. Okay, day. Sige. Arin ako, ha? Sige, bye. Naluya taon akong bana sa 5 ka round gabi. Pero ako amot pa, uy. Ko maluya, uy. Ganahan pa mangkanik ko nga iyang usban ganina pagmata niya, pero duty man sag sayo. Inig ulit na lang niya. Mayo kay nahasuroy ka, day Christy. Da, kumusta man kinabuhing minyo, day? Ay, okay kaayo maoy. Happy kay Permi kay sige mang tour Jack. Unya, mabdus ka na? Nawa palagi maoy. Mo ginay gusto na mo ni Bilyo nga mamabdos ta unta ko, pero wa man gid masudli ning akong tiyan. Uy, pagkabati, rabay ning kaminyoon nga way anak. Humok ra nga magbuwag ang magtiayon, anak. Di sa tingali na mahitabo na mo maoy. Mahal na mo si Bilyo, mahal na mo ang usag-usa. Busa bahala og di kid mi mapaanak ko, di kid mi magbuwag no. Na, kasulti ka lang, anak, kay bag-o pa man mong minyo. Pero kung maabtanon niya mong 5 ka tuig, yun niya, wag yun mo'y anak. Laay na kay inyong bation, anak Christy, uy. Kaya ang inyong tanan nga paning kamot, way anak nga mapahinungdan. O, dira akong bayad, so sa kilong lansones, o sa kilong mangga. Yun ako medyo Rods Parlor, ha? Kaya kapoy ka akong lawas. Muro ko gilantan nun. Hello! Ay, Ayun! ay. Hello! Sabi na kung nako'y kaistoryahan, di wak man di ko'y kaistorya. Ako naman di sa akong kagalingon. Hello! Kinsa tawag na ako. Ayun! Uy, na si Dog! Uy, Dog! Ikaw na, Dog? Barking ko no, Dog. Ikaw na gigyon, ha? Ano balik na niya kasi sa tong dapit? Asa masugan ako, Salamat sa iyong paglibre pagkaon taon ako, ha? Bali naman noon, Bayad ka man libre, laki naman libre ron. Kana, tungod kay, suod man nga higala. Ano sa mga Douglas, nabalik din sa Manila, di ka sa Manila ba? Nabalik din si Cebu. Ay, kahapon pa, O, anin ako magpulo din sa ato. Anin ako magtrabaho. May hangyo ko sa mong labaw nga, ani ko magpa-assign sa ilang gi-open nga kumpanya sa atong dapit. Mo ba? Samot ka kagwapo, Kumusta naman ang imo? Dako na na. Sama na marong nagtungaw. Karon marong naglibot. Saman minyo na ka? Ay, kaluis ginoo. Bitaw paghihapon. Kaya kayong kuhan, basat, si Christy ba? Kumusta naman siya? Minyo na ba ang babae nga akong naibgan kaniya to? Ay, siya Christy. Minyo na Pero abot ba? Hibungan na niya maglakaw. Pag-iyon man. Lain kayo. Ano na? Abot lang. Wag ko kasabot. Pero, wag pa sila anak ko, Ay, mao ba? Oo. Minyo na day siya. Ay, abi ni mo bayot. Si ba unta ang akong
gusto nga panguyaban niya Kibaw ko, anak, kibaw ko. Tungod kay hangtod karon, siya paghihapon ang akong gihigugma. Ano ba? Bida, no? Di ko malimutan ang iyong mga larawan. Mao ka nang tinuod bayot, pero sayang lang, minyo naman siya. Mao ba? Abi ni mo, pag narga ni mo sa Manila, guol, biya kay akong gaw Christy Town. Mahay siya ni mo, oy. Kanya, pa ka babalik og pamisita ko nun niyan, hebong siya. Kay iyang mo takang sugton. Unsa bayot? Wala eh. Iya yung takong sugton kung nibalik pa ko pamisita niya. Ay, human na siya kong shower. Human na kong panrapos to, Alia. Itapis ko niya. Okay na. Mugawas na ko din sa banyo. At doon lang ko mamantis among kwarto ni Bileo. Humot na ko, inig-abot rin sa kumbana. Ganahan na ba gina siya mo jer na ako. Basta humot ko. Gaw, sister? Titi? Titi? Gaw, may gabi niya, gaw, Christy. Kinsa na? Kinsa na as gawas? Sigaw nilo ni. Ay, sigaw nilo man di ay. Ang bayot akong ikagaw. Dayon diri sa suot, gaw nilo. Nagtapis ko, oy. Gikan ko nag-shower, dali. Ha? Niya si Douglas na balik sa atong dapit? Gusto kayo mo barking sa Douglas dahil grabe na kayo panggot. Ha? Nga naman? Kay iro man siya. Ay, Nga may anhi taon siya. Ako ba may anhi ko? Kay pagkakita na ko nga. Wa ang motor taon sa imuhang bana nga si Bilyo. Mo itong itawag dayon tika. Ni ano dahil siya, no? Kay baho ka, nakagusto ba ko niya sa una? Ibaw ko eh. Kung ibalik pa si pamisita na ako, sugton kinako siya. Lalo. Siya gidunta ang mabana na ko rin. Parehal kitag dialog din. Balik-balik. Ako ang dialog. Ang niana po ko di Douglas po nga. Kung di balik pa kang pamisita niya, sugton ta ka niya. Pero gisulti din magbalik. Magbalik-balik, magyud na. Kasi Jay, man ani. Maligi. Misulti biya siya gaw nga. Hangtod ko no karon. Nagugma pa siya ni mo. Gibalik ka sa ni mag-storya? Wala. Karon pa. Na, minyo na noon ko, uy. Wala ko'y kagawasan nga mangita og laing laki. Kay nana ba ko'y ban na. Oy, bigon siya day. Oy, nga kung masugot ko no kay. Nayon na ta. Magkita siya ni mas lungsod. Ha? Makikita siya na kuslong sweet? Kanus naman? Pero, minyo na lagi ko. Wala ko'y kagawasan, uy, nilo. Gusto niya lang pagkikita niya ka? Wow, perfect advice. Ba, ano sa wang ka, oy? Testingan? Oo, so I'm good. Ako sa nun, ha? Ang testing ka? Uy. Nana ko'y bana man, uy. Ay, sos, to, mga bana, oy. Nana ko'y bana, kanus aman. May lang ng bana, agway lain. Bitaw sad no, kanus aman siya makikita na ako. Pero uy, minyo naman ko, uy, kanus uy, kanus Angas ka. Salamat kay Christy nga gitunga ko sa dapit nga giingon ko ni Nilo nga imong gigagaw. Doy ambot pasad ani we. Ngano ko nakikita man ko nimo nga may bana naman unta ko. Kana tungod kay hangtod karon. Parihat ang duha nga may pati pa. Og pasaylo ako nga wa mo balik pamisita nimo ha. Kita nung taron ang nakadayon. Amaw man ka, nibalik pa ka. Kita gid untay nakadayon. Karon kay tagkikita ka nako. Sabton ko na lang nga may relasyon na ka. Ha? Ha? Ato na tana. Asa man ta? Manood ta sa kalawak. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Aron sawaan ta ang duha ta kagugma. Douglas, uy, na ako'y bana. Mahal man ako akong bana. Asa man na dapit ha? Buutan ba yung akong bana? Asa na dapit? Asa man imong bana di Ha? Tama ka sa gawas. Wa, uy. Wa di Sila yung Let's go.
Pero katawag ka. Christy, man ko. Oh, ano ba? Sige na, day. Tanong, kuya, tanong. Manakay tag-taxi. Ano tayo? Katang busy mong kops. Kalamit na di ko pati makukos. Alay, pupunta ni imong panty, be. Douglas. Kito kita ba? Di ko na gyud. May bana ko. Uy. Di ko na gyud na. Gihigap na. Kagilok na Douglas. Sabi anay. May bana ko. May bana Si ko. Kristo niya anak ko. Hindi na magpunta. Alam ito kayo. Bumubay kong babe. Lo. Lo. Siga man ka. Sigag yun. Kapakurata. Kagahi. Katusik. Kagahi, ani. Kalami, ani. Ano kami sa... Hindi. Ano man ni? Talikod. Dogs tayo. Dogs tayo. Gana. Agay, kahukot ka lamig sa imo. Agay, Douglas. Biliw ba na ko pa sa ilo? Ako, agay, lamig ni siya, lamig ni. May nahitabo gid namo ni Douglas atong higayuna. Human sa nahitabo namo, nilayas ko sa amo, akong gibiyaan ang akong bana. Nakigtaban kong Douglas kay siya man ang mas bugat sa akong kasing-kasing. Nabalitaan ko na lang nga porting hilak sa akong bana sa akong pagbiya. Ako ginaluoy nga nagunahuna sa akong bana nga buutan nga akong gibiyaan. Bago ito makasama ang kaagi ni Christy, tininig tulumanon. What's the style? Naluoy nga nagunahuna sa banang gibiyaan style.